krus. Di ka nato unsa ka kini ang gipasabot ni ini. Kung atong pagatan-awon karon ng krus sa atong Ginoong Hesukristo, unsa kay gipasabot ni ini sa akong kinabuhi karon? At first glance, ang krus murag simbolo sa kasakit ug kapildihan. Mao kini ang instrumento diya sa pag-antos ug kamatayon. Apan sa atong pagtuo, ang krus dili na lang simbolo sa kasakit. Kini na karon ang pinakadakong simbolo diya sa gugma ug kaluwasan. Sa atong ebanghelyo gisulti ni Jesus, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod ni ini gihatag niyang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kun dili makabato ni hinuon sa kinabuhing dayon. Karon atong pamalandungan ng mga punto diha sa atong ebanghelyo. Una, ang krus ang pinakadakong timailhan sa gugma sa Dios. Mga igsuon, sa ibabaw sa krus gipakita sa Dios ang pinakadako nga gugma. A love that is willing to give everything, even life itself. Usa ka gugma nga buot ihatag ang tanan, bisan ganing ibaylo pa ang iyang kaugalingong kinabuhi. Ang Diyos wala lamang naghatag kanatog saad. Wala lang naghatag og mga pulong. Apan gihatag niya ang iyang bugtong anak aron sa pagpakita diya sa dakong paghigugma alang kanatong tanan. Mamalandong kita. How do I recognize the love of God in my own process in life? Giunsa man ako pag-ila ang gugma sa Dios diya sa mga kaugalingon ako mga krus sa kinabuhi. Am I able to see beyond the pain and discover the love that sustains me? Ikaduha, ang krus usa ka tawag sa pagkatinunan ug misyon. Giingon ni Jesus nga the Son of Man must be lifted up. Ang iyang pag-alsa sa krus nagpasabot nga kita usab gitawag nga mudala sa tong kaugalingon nga mga krus. But what makes the cross beautiful is not the suffering itself, but the love that transforms suffering into salvation. Isip mga Kristiyano, ug labi na kamo mga ginikanan ug mga katikista, your crosses are often hidden. Ang inyong mga cross nga gipas-an, kasagaran dili makita. Ang kakapoy diya sa pag-andam sa mga pagtulunan. Ang pagpasabot sa mga bata o sa inyong mga anak nga usahay dili maminaw. Ang kakulang sa inyong mga resources. Ubisan gani ang kakulang sa suporta nga inyong madawat. Yet in every effort, in every sacrifice, you are sharing in the cross of Christ. Diha sa inyong mga pagsakripisyo, inyong gipanag-ambitan ang krus nga gidala usab sa atong Ginoo. What are the crosses I carry in my vocation as a catechist, a teacher, or as a Christian? Do I carry them with resentment, or do I unite them with Christ's own cross in love? Ikatulo, ang krus usa ka katisismo nga buhi. Mga igsuon karong Domingo usab atong gisaulog
ang National Catechetical Day. Ang atong mga katekista, maong mga saksi sa krus sa ilang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Catechesis is not just about teaching lessons from a book. It is about witnessing to Christ. Ang inyong presensya sa klase, inyong kadasig sa pagpaambit sa pulong sa Dios, inyong pagpuyo sa mayong buhat, mao kini ang buhi nga pagpasidungog sa krus. Saint Paul reminds us that as catechists, we proclaim Christ crucified. Mga katekista, you proclaim Christ crucified every time you teach with patience. When you guide a restless child, when you comfort a searching soul, you are lifting high the cross, making it visible not only in the church, but also in the classroom, in the family, and in the community. As a catechist, or as parents, do I see my teaching as a mere duty, or do I see it as sharing in the mission of the cross? Do people see in me the love of Christ that I proclaim? Makita ba diha kanako ang ako ang gisangyaw nga maong gugma sa Dios? Lastly, ang krus isip tinubdan sa kusog ug paglaom. Mga igsuon, the cross does not end in death. Wala kini matapos di sa kamatayon. It leads us to resurrection and life. Mao nga ang krus, dili kapildihan, kundili kadaugan. God did not send His Son into the world to condemn the world, but the world might be saved through Him. Para kanato, usa kini kapagpahinumdom, nga bisan unsa kadako ang atong mga problema, bisan unsa kabugat ang atong gipangpas-an nga cross sa kinabuhi, it is never the end. Dili gayud kini ang katapusan. Tungod kay with Christ, the cross always leads us to life. Mga igsuon karong adlaw, we look at the cross not with fear. Atong pagatan-awon ang cross, dili diha pinaagi sa kahadlok, but with faith, pinaagi sa pagtuo. We exalt it because in it, we find the truth of love, the strength for our mission, and the hope of eternal life. To our dear catechists, to our dear parents, salamat sa inyong pagpadayon, bisan og lisod, bisan usahay, murag walay makakita sa inyong mga pagsakripisyo. But always remember that every effort, every sacrifice, every act of love you give is already a catechesis of the cross. Together, let us say, we adore you, O Christ, and we bless you. For by your holy cross, you have redeemed the world. Hinaut po ta. Amen. Amen.